tungod kay this year, at least, atong masaulog, atong ma-experience ang mga liturgical celebrations as compared last year nga wa jud no, o nga kontento lang ta sa mga online. So we are so blessed this year, at least even despite of the pandemic. Amen? Di mangutana sa ako, oh by the way, nakailan naman mo sa ako introduce lang ako akong self. Ako dahil si Father Michael Casinilio, taga Magallanes ko, pero na-assign ko karon sa St. Peter College Seminary as one of the formators of our seminarians, our priest-to-be. Og ako ang pre-college director. This has been my 6th year as seminary formator. So right after my ordination in 2014, I was immediately assigned to the seminary. Og until now, napaghihapon ko seminaryo, happily serving the seminarians. Mangutana ko sa inyo, kisay first time din ang mag-recollection? Be, okay, na usa na ay duha, tulo. Okay, first time nga maka-experience kung unsang recollection. Si kinsay ni tambong kagahapon, kagabi, the other night, kagahapon, no? Okay, kang recollection ni Father Chang. Uy, grabe, no? Sunod karon na paghihapon ba? Pakpakan po rin nato ning mga as in, nagmakanunayon gayon sa pagtambong sa recollection. Si kinsa sa inyo hadinhi ay mga lectors, na ba mga lectors diri? Hands up. Mga katikista, hands up ba mga katikista? Na ipipila usab, mga lay ministers na ba? Unsa may inyo mga religious affiliation? Ang uban siguro ani mga Legion of Mary, nasa kanunay panabang. Of course, ay mga sisters nato i-acknowledge nato no ilahang presence. Mga ushers ito sa likod, welcome sa ato ang recollection. Abay mga altar servers dire? Dapat mga altar servers. Ang ako how I wish nga you would occupy the front seats, although we have to observe social distancing kay tungod kay, of course, no, COVID pa ba gihapon ron. Although marag feel nato nga murag wa nay COVID, pero wa pa gid dato nabuntog ang COVID. So we have to observe every health protocols. Tanan ba mga Katoliko dere? Kaya basin og naay mga tagalaing sekta ba sunod Ginoo ko magistorya ra bata og mga pangkatoliko, so basin ma-offend. Tanan makasabot og Binisaya? Ha? Walay mga tagawohan dere? Okay, sige. So makasabot kay magbinisaya ra ko ha. Once in a while mag-in-English. Okay. Paki-hands up ang mga minyo. Hands up, be. Okay, kasagaran mga minyo man siguro ni. Basin og pangitaon mo sa inyo ha mga bana ha, nananghid man kaha mo. Mga single, hands up ang mga single. Oh, dakan mga single. Na mga single kay pag magpaluyo man hinuon ba? Mga balo be hands up. Nami mga balo dere. Okay. So I just want to get the profile of who are here. Isa din ay pinakadaghan og anak. Pilay mo te. Siyam kabuok sus pun ipa nagtulote. Kaya para madusig gid ba no? Oh, of course proud gid nato na nga daghan tag anak ang ako. Pasalamat gid ko sa Ginoo nga daghan me. Kay kung nag-contraceptive pa siguro to si mamag papa, na wag sila pari ron. Second to the last rabako. We are 7 in the family, by the way. So pasalamat ko sa ako ang parents kay bisan og mga mangingisda ra to sila, bisan og lisod ang kinabuhi, pero at least uptick gihapon to sila no nga mag-procreate. So mao na nga ako ang bunga, usa sa mga bunga nila sa ilahang paghinigugmaay. Sige sa dinhi ay duha ka buok bana na ba? Duha ka buok asawa wala. Okay, sige. So too much for that. Again, welcome sa atong ikaduha nga gabii sa ato ang recollection. Ang akong topic karon kay Lent Manggod, I will be giving you, or I'll be presenting to you the theology of suffering. Suffering. Si kinsa sa inyo dinhi ay wa gayoy mga problema, wa gayoy mga kasakitan sa kinabuhi sukad masukad na ipremyo 2 million. Huy kitang tanan no, nabagit yung mga kasakitan no. So sa labing
labi na karon mga panahon karon makaingon gayud ta nga very real ang ato ang suffering because of the pandemic. Daghang tay gusto nga pagbuhaton pero malimit ta. Lisod ang panahon karon mga workers gipang-retrench, di ba? Oo, sunod dayon maglisod ta, magunaw na ta kung sa kahay kaugmao nato napabaka tay bugas nga to ang paliton, ana no? So daghan gid tay mga suffering bisag karon mga panahon na sus igang-igang ana, di ba? Oo, sunod dayon labi nag-unya taod-taod, labi na kanang laayan, labi taod-taod pamati, so suffering na pud na, no? Nga magduka-duka na pud ta, ana siya. So daghan gitay mga suffering. Ako, for example, by the way, pasensya na muha kay ako ang murahog nagbibinata karong mga panahon na. So ako ang tingog na namaos na ko sa bilar-bilar, no, sa kadaghan sa mga schedule these days. O so pasensya na mo sa ako ang tingog. So in other words, mga igsoon, the reality of suffering is very inevitable. Meaning to say, it's part of our human existence. Pag once gali nga wala kay suffering, basin og wala siguro ka kalibutan, no? Ambot asa ka kang kalibutan na. So dagat mga synonyms sa suffering: tribulation, problem, cross, Calvary, trials, affliction, pain, hardships, even this what we call thorn in the flesh. Kana siya, mga suffering na siya. Labi na ka na magsakit atong arthritis, suffering na, kana bitang, bisan og grabe na itong compute, wag hapon ni gawas ang ato ang i-compute ka numero, suffering na siya. So, ka nang utangan ka, pagkahuman, dili ka bayon, suffering na siya, Wala siya. Sunod labi na magtanaw ka sa imuhang naong bitaw sa amin bitaw, no, nga suso pa maghapon ni epekto ang karot supog ang lutatayon, ana suffering na siya. Daghan tay mga suffering sa kinabuhi, mga igsoon. But why do we suffer? Ngano man nga mag-antos man ta, wala mo nakapangutanaan as Ginoo nga Lord, ngano nga nag-antos man mi, nganong gipaantos man mi, ana, no? Wala mo nakapangutanaan, ana. To some point in our lives, pangutana kita sa Ginoo, na kita makadramahan sa kinabuhi nga, Lord, nga anong iingon na animan ang kinabuhi? Di ba? Ano yung mga drama sa life? Nganong mag-suffer man ta? Of course, suffering is the result of sin. Tungod kayo ni siya sa sala. Sa akong pagpumalandong, no, kay, of course, ang ako, as the head of the Exorcism and Deliverance Ministry sa diocese ba, mo gina akong pamalandong kaning suffering. Actually, di man gid gusto sa Ginoo nga mag-suffer ta. Di gid gusto sa Ginoo nga mag-suffer ta. Pero mo lagi na say, every time nga magpakasala ta, ingon ani ang mahitabo. Pag magpakasala man gud ta, nagpalayo ta sa tuburan sa grasya nga mao ang Ginoo. And then, pag once gali nga magpalayo ta sa tuburan sa grasya, kung saan mahitabo, of course, disgrasya. Kaya nga naman, the devil would take over our lives. And then, mga igsoon, pag once raba nga, ang yawa na mao'y magmanipulate sa ato ang kinabuhi, gusto na ba niya nga kanang iharas ta? Mo ginayang tumong jud. No, gusto niya nga maka-experience po ta og kung sa ilahang kasakitan nga na-experience because of the absence of God in their lives. And then, pag once na ba dayon nga, kanabitawang mag-suffer na ta, nabitaw maka-experience na ta og mga pag-antos kinabuhi. Ang surudan nga temptation sa yawa anak, kay muhulhog din ng panuway, umiingon din nga, basula ang Ginoo. Pag maay sa Ginoo, kay ganun gipaantos kaniya. Pero actually ba yung mga igsuon? Dili ba ang Ginoo mo hinungdan? No? Sige sa mahinungdan sa atong mga suffering. Of course, ang panuway, siya gid ang gaharas sa ato O ganong ginaharas na sa panuway? Tungod sa ato ang pagka makasasala, tungod sa ato ang mga sala. Di ba nung mga igsoon, murag feeling nato no nga murag pag once magpakasalat na murag gisilutan sa si Ginoo, pero magigsoon di man gasilut ang Ginoo because He is a God of goodness and compassion. Sumuna nga, di gayod makaako ang Ginoo nga magtanaw sa ato nga mag-antos ta.
Pero mao lagi na nganong magantos man ta, it's because of our sin. Of course, we know very well the story of Adam and Eve. O, kano sa man nag-start ang ilahang mga sufferings, be? Of course, kadto nang ni violate sila sa kasuguan sa Ginoo. Kailan mo ni Siddhartha Gautama? Wala mo kailan ni Siddhartha. Katong iyong giutangan ba? Wala mo kailan? Bitaw. Si Siddhartha Gautama, mao ni siyang founder sa Buddhism. O mo nilang gitawag nga Buddha, si Buddha. Ingon ni Siddhartha Gautama sa iyang pagpamalandong, ingon siya, man's suffering is caused by his selfish desire. Again, man's suffering is caused by his selfish desire. Example, tungod kay buraho ka kay kumukaon og litson, no sa may tabo sa imuha. Hay, of course, mas antos gid ka sa high blood, mag-antos gid ka sa arthritis. Oh. Kung once gali nga di ka kantigong nga mo share sa uban, so pag once gali nga mawala ng mga butang nga naa sa imuha, hay, mag-antos ka, pain of separation. Man's suffering is caused by his selfish desire. Mga igsoon, dahil mga nagkadaiya nga klase sa pag-antos, many forms of suffering. Kung sa kuanta, kanabitaw, sa level ta sa kaning physical, emotional, ug spiritual aspect sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao. So, physical, so dagan kayo matunok lang ta, so hapdos na kayo, sakit na na bisa lagali kag kanang mabukog lang ka sa isang sakit na antos bisag gamay ra nga kuan sa atuang koko magngut-ngut la tong ingrong tibuok lawas magsuffer nato, di ba? Oh, physical suffering. Emotional suffering. Hoy, labi na ka ng mga mapaasa ka, sakit ba yan na? No? Mga batanon ka na mag-ghosting ka, may sakit daw kanang feeling nimo nga kamuna pero pag ando di ay dili di ay kay lahi day ang iya di ay ganahan ay sakit na siya kana mag-away mo sa imong bana di na lalim nga struggle kana bitaw imuhang anak dili mamati sa imo magpalingog-lingog lang sugod sakit na emotional suffering na siya kanang dili ka kapasaylo emotional suffering pud baya na kana imuhang mata ay imuhang naong magmugot na permente nang bitter ka sa life nay emotional suffering na siya di na sa lalim labi na kanabitawng masina ka na maghunahuna ka may pa man sila dato man sila sus kanindot sa iyang sakyanan sana all namahan na bitaw kana siya emotional suffering na siya. Pero kaning pinakalawom gayud nga suffering may igsoon nga mas painful pa daw sa physical ug emotional suffering kaning spiritual suffering. Kung kaning gitawag nato nga absence of God in our lives. No kanang bitawng ma-feel nato nga murag bisag buhi pa ta murag gisunog na nga ato ang kalag sa impyerno. Kana si spiritual suffering na, di ba? Oo. Kaning physical suffering murag di naman ni kaayon Kaning emotional suffering mura og mas bugat mas lisod ni siya i-endure. Pero ang spiritual suffering, mao gyud pinakalisod nga i-endure. Mga igsoon, napo tayo gitawag kaning self-inflicted nga mga suffering. Of course, kaning mag-fast ta, self-inflicted ba na, di ba? Ato gayon na nga, gusto o nga mag-fasting ka kay para mo Coca-Cola body imo halawas. Kana siya, self-inflicted. Kanang mga santo sa una, di ba? They used to flagellate themselves. Na ilahang latuson na ilang kaugalingon kay sa una hunahuna baya nga pagwan sa lagi nga makasala ang tao, ang hinungdan gid ani mo gid ang lawas mo nang i-mortify nato ang lawas. Flagellations. Pero na po yung suffering may igsoon kaning unexpected. Nabitang wa ginato gituyo ba? O nga nabitang masak na lang ta, for example, loss of a loved one. Kadumdum ko na among kaubanan nga seminaryan sa una dito sa Vianney, kato na eskwela pa ko sa theology. So during sa retreat, wag man expect ato nga
mamatay siya. No? Sunod, 10 hours na rin siya nga patay sa sulod sa kwarto. So, kung ma-imagine gid niyo kung saan grief sa iyahang parents, kay only son na to siya. Sunod, ila paging gi-offer sa simbahan para magseminaryan. So, di gid mo masukod gayud ang anguish sa labi na sa mama, No, so naging mga butang sa itong kinabuhi, we are not really in control of. O kaning pandemic, wala man nato ni gituyo siguro, no? I don't know, or siguro yung mga tao nga mo gihinungdan aning tanan, pero kita Ginoo ko nga nadamay man taani. So this is really unexpected. Last year, wa kita nag-expect no nga maabot diri sa Butuan, no? Una-una na, Manila ra ni sinataman, pang niabot man diri sa Ampayon, Daghan na matong kaso sa COVID-19. And this is really unexpected. Every now and then, we see the reality of suffering. We see the reality of death. Ang uban, mamatay lagi sa COVID-19. Pero ang uban, dili lagi mamatay sa COVID-19. Pero mamatay po kay, dili mahadlok mo itong hospital, kay basing matakdan sa COVID-19. Mura kita na itong padulungan, no? Kamatay yun ng kapadulungan. So, na yung mga butang unexpected. Mga igsoon na po yung mga kasakitan nato nga, of course, due to our sin. Tungod sa ato ang mga sala nga nabuhat. Kanang mag-guilty ta, di ba? Oo. It's really because of our sinfulness. Kanang kaulaw nato, nga atong bation. Ang ato ang mga fears. Katong nakasala si Adan ug si Eva, kung saan nahitabo sa ilaha. Nanago sila, Nganong nanago man sila? Dili tungod kay hubo sila. Tungod kay naulaw sila sa Ginoo. Ulaw ba yan na, di ba? Labi na ka nang masakpan ka. Masakpan ka mga makadispal ko. O kwarta yung ulaw na siya, O kanang masakpan ka sa imuhang asawa nga naday kay lain daing kuan, naday kay itilawan nga lain nga putahe. Ay, Ginoo ko. Ulaw na siya kaayo, Oo. And then, pag once nga mag-guilty ka, di ba? Di ka katulog. Despair, ng spiritual blindedness, addiction and others. Kani siya, these are because of our sinfulness. Kaya mo lagi na, every act has its corresponding consequences. Pero may igsoon, naapoy suffering due to God's will. Kana mga pagsulay bitaw. For example, in the story of Abraham and Isaac, gisulayan si Abraham sa Ginoo. Kiingnan siya nga, dad-a ang imuhang anak nga si Isaac dito sa bukid sa Moriah, kay para imuhang ihalad dito sa ako sa Holocaust. Maigsoon, kung kamo siguro si Abraham, wala siguro mo sa Ginoo, nga natala man yung Ginoo, Gihatagan ko niyag anak, pagkahuman ako rang patyon. Pero maigsoon, kanibitawng mga pagsulay, dinhi agad masukod ang ato ang pagkamatinud-anon, ang ato ang pagtuo ngadto sa Ginoo. Mga igsoon, it is better to suffer because we are doing God's will than to suffer because we have sinned. Asa man yung pilion, mag-antos mo tungod kay nakasala mo, or mag-antos mo tungod kay nagbuhat mo sa kabubuton sa Ginoo. Hoy, asa man yung pilion? Of course, kailangan pa bang i-memorize yan? Mas pilion gayud nato nga mag-antos ta because we are doing our best to do God's will. May so na may mga suffering nga kanabitang pwede nato malikayan. Ingon lagi ni Bo Sanchez, usa ka famous nga preacher, lay preacher. Ingon siya nga nagi mga cross sa kinabuhi nato nga di nagid siya unnecessary crosses ba? Nagi mga cross nga di na kinahanglan. For example, kanang kapobrehon. Kana siya unnecessary cross mo na siya. Kung pobre ka tungod kay nag-antos ka sa kapobrehon, tungod kay tapulan ka, kana siya unnecessary cross man na siya, unnecessary suffering man na siya. O kanang
Nagantos ka sa imuhang bana karon, sa imong asawa karon, no, kay tungod kay imuhang bana palahubog og daghay kay bisyo, kana siya unnecessary cross man na siya kay ngano man. Pwede magini mo i-discern daan, di ba? O okay bali mo nagantos ka tungod kay in the first place nagpadala ka sa imuhang pagbati sa una. So those are unnecessary crosses. O kanang napuno na ka sa utang. Napuno ka sa utang tungod kay every now and then na naka-order sa Lazada o sa Shopee. Huwag ka na sa unnecessary cross man na. Ang tinuod nga cross, ang tinuod nga suffering mga igsoon, kanang muhigugma ka sa imuhang kaaway, mo na siya. Ang tinuod gayud nga suffering nga atong i-endure, atong pasanon nga cross. O kanang to be faithful to your partner. Kanang siya mo na siya cross jud nga ato ang pasaanon jud. O kanang bisan og dako na kayo ang hatag panahon sa eleksyon, digig ka mo dawat jud no. Sus kana siya mo na yung mga cross jud nga angayan ato nga pasaan. Dili ka namang unnecessary cross ba? Oo. Nasabtan ninyo mga igsoon. So it is better to suffer because we are doing God's will than to suffer because we have sinned. Mga igsoon, sa mga medical practitioners o sa mga psychologists, gi-enumerate nila ning 5 ka mga stages nga i-undergo daw sa usa ka tawo when he or she is faced with intense sufferings. Nadaw 5 ka mga stages mga igsoon. Una nga stage, denial. Ingon na ba yan di ba ito ang experience? Pag once giyad nga kana bitawng unprecedented or unexpected ang mga panghitabo, murag di kakatuo di ba? Mo example, kung moingon ang doktor nga Mrs. or Ma'am, Sir, na kay cancer. Ano sa unang reaksyon? Di ka katuo, murag di mo siguro basin ko, kinahanglan magpa-second opinion kita. Ana, di ba? Oo. So, kada siya, kung yun ana pagali mong reaction, you are still in the stage of denial. Di ba? O, pag once gali nga makadungog kag balita nga ang imuhang parents, example lang, simba ko lang palayo lang ha, simba ko lang palayo. O, kung imuhang parents, madunggan nimo na i-text mo ma-receive nga imuhang mama tuwa sa hospital. Sunod dayon, eventually, makareceive na po kag text, mana nga imuhang mama is already in heaven. Ano, no? Sus, damguran ni, di ba? Oo. Ano ko, di lagi ni tinuod, no? Oh, mura kong nagdamgur ako, di ba? O, denial na. O, kintahay, sa inyuhang pag-ato sa airport, kaya mga tubog Manila, sunod i-test mo o i-swab test mo, sunod dayon, positive ang result. Di na mo makatuwa na, oy. Di ba? O, so, kana siya, you are still in the state of denial. Mo nang uban maigsoon, pag once gali nga dili makamove on sa denial, usahay maghimo na kaugalingon nila nga kalibutan. No? Nga kanang di sila gusto ba nga mo face og suffering ba? O mo na nga gusto nila nga kanang malipay na perminti di ba kanang mga buang o, di ba? Perminti na gakatawa o. No, kadi sila gusto nga magguo sa ilahang kinabuhi. Ikaduha nga stage mga igsoon, anger. Masuko ka. Diba? O, kita hay, pa-overcome na nimo ang denial mo, tinuod na magid ni, uy. O, so ang sunod dayon nimo nga reaction, anger. Example, kita hay, imuhang anak na diagnose ka na sakit. And at first, murag sakit akong anak, dok, kay healthy man ni kaayo ni. Sunod later on, ipalab na ni Moses ang sa lab kay na magi-defect sa iyang laboratory niya. Sunod dayon, papamatud-an nga nagisakit imong anak nga kanang critical gi kaayo. Sus mga saba ka sa doktor ana Mara ka unsa man mga doktor? Nga di man mo kabalo mo ayo sa akong mga anak, di ba? Ingon ana gid no. Oh. Pagwarta naman mo. Ana siya, ingon ana gid nga to mga reaction. Pag once galing nga napa mo sa anger stage, mga igsoon, pag once galing nga napa mo sa kasuko, kana siya, in other words, wa pagid mo na ka totally move on. Ikatulo nga stage is kaning gitawag nato nga bargaining. Ano ning bargaining?
O pagwas daw nga bisan nasuko na ka, di ba kay na mga panahon nga masuko pud ka sa Ginoo. Sa man ka Lord, oy nganong gipahamtangan man ko nimo ani nga mga kasakitan, mga kalisdanan sa kinabuhi. Bisa grabe na akong panerbisyo simbahan. Ana. O di ba masuko ka sa Ginoo. Maigsoon, ang ikatulong nga stage is bargaining. Mag-bargain ka sa Ginoo nga, Lord. Kung imo lang gid kong kanang tabangan ning ako mga problema, Lord. Halad lagi na ako akong tibuok kinabuhi, Lord, sa imuha, Lord. Di ba yung nana ba yan, ha? No? O mag-bargain ta nga, Lord, maayo lang akong anak, Lord, makatikista na gid ko, Lord. Lord, maayo lang ko sa akong sakit, Lord, mag-lector na gid ko, Lord. Di ba, anak siya? No? Bargaining. Ang stage 4, mga igsoon, kanang gitawag nato nga depression. So, kung maabot sa punto din mo, grabe na mong bargain sa Ginoo, o agyapoy na hitabo, ma-depress ka. O na dahil magsugod na rin ka panarag ka sa imuhang kwarto, no? Magilak-hilak na dahil ka dito, di na dahil kaganahan mo kaon. Mo na nga, ang uban lagi, mag-nervous breakdown. No? Kay, di madala sa depression. O tungod ka nagpadala sa depression. Pero may igsoon, ang pinaka-fifth gyud nga mao gi-invitation sa ato sa Ginoo kaning gitawag kaning acceptance. Mao gini pinaka-last stage. Pag once gyud nga madawat na nimo ang realidad, ang harsh reality of human existence, nga naagi mga suffering, kana say you can inspire other people. Let me share with you the story of Chiara Luce. Blessed Chiara Luce. Usa na siya kabatan noon, mga igsoon nga, kanang, nahimugid siya nga inspiration ba sa mga kabatan-unan usap. Simple raman yung kinabuhi, ani. Kaning si Chiara Luce, grabe gini siya ka sporty, grabe ka energetic nga bata ba. And then, sometime nagdula siya og football, na-slide siya, sunod, gidala siya sa ospital. And then, napamatud-an nga, aside sa iyahang injury, iyang fracture, na rin siya ilain nga sakit. If I'm not mistaken, wala siya og leukemia, mas basta kanang blood-related nga cancer. O, di ko sure kung leukemia ba to, basta bone marrow ay ingon ana. So, sa iyahang parents, gino, di gin makatuo eh. At first, in denial gina iyang parents, maana gina iyang mga parents nga, no, my daughter is very healthy. Ana bang nganong lugar ingon ani man ang results sa iyang labasig sayo pra ni. Ana. And then niabot sa punto nila nga suko na sila sa doktor. No kay pataka-taka ng istorya ba. Suko sila sa doktor. And then sa dihang napamatud-an nga critically ill na gid si Chiara Luce. So grabe lang bargain sa Ginoo. Nandun na point nga, depressed gid sila for how many days gito nila gidala-dala. And then si Chiara Luce, on the other hand, huwag gid siya idea kung unsa gid iyang sakit. Ug sa dihang ni ana mga doktor nga nanay taning iyang kinabuhi, ug para fair sa iyaha, mi-decide sila nga sultian si Chiara Luce kung unsang iyang sakit. Kung mga igsoon, sa dihang giingnan nila si Chiara Luce nga critically ill na siya ug pila ka days na lang ang iyahang kinabuhi. Murag nahilom kadali si Chiara Luce, but in a fraction of a second nibalik yang smile nga as if di siya affected. Ug nangutana nagwonder ang iyahang parents nga, Chiara Luce, dili ka affected unsa man, you're dying, ana ba? Pero sa tubag ni Chiara Luce siya nga, I'm happy because it's God's will and I'll be going to heaven. May igsoon, nahimugid siya nga source of inspiration sa mga tao nga mobisita sa iyaha. Kay, imagine, instead nga maluoy sa iyaha ang iyahang mga friends, ang iyahang mga kaubanan sa simbahan, sa iyahang kondisyon, kay nagkemo na gud siya, nangalagas ang iyahang mga buhok. Pero ma-inspire mo sila kang Chiara Luce, kaya wag gid sila makita gid nga pain jud. Pero minti smile. And then in fact, siya pagid mo iyahang giplano na daan sa mahitabo sa funeral.
Nga kani may ang sulotod, mao ni ang mga kanta nga kantahon, sunod ang mga kanta kay kinahanglan mga joyful ang mga songs, mga upbeat nga mga songs. May igsuon nahimo gyud siyang inspiration of embracing God's will. Si Jesus Christ during the Garden of Gethsemane agony, sa dihang nag-ampo siya ni ana ang Ginoo nga, Lord, take this cup away from me. Diba? Nag-bargain ang Ginoo eh. Pero ingon siya nga, but not my will, but your will be done. Ingon anak nila pagampo sa Ginoo nga, Lord, you know what is best for me. Not your will, but not my will, but your will be done. Amen. Bisan gali katong pag-ingon ni Jesus Christ nga, my God, why have you forsaken me? Pero in the end, kung sa ingon ni Jesus Christ, into your hands, Father, I commend my spirit. May igsoon niya sa may panahon sa ato ang life nga in dinaita, especially kani mga batanon, sus, mabalaan nimo nga naay laing uyab ang imuhang uyab. Kung sa imong bation, at first, dahil ka makatuoy na, di kinitinuod, love ko niya, murag ako ra jud no, kay grabe gid og saad-saad nga ako lang talaga, di ba, ana. And then, pag once mo mabala yung mga tinuod na magid ni siya, suko ka, oy hala, ipang-post gini mo, imong shout-out sa tibuok kalibutan, no? Imuhang kalagot. And then, mabot sa punto nimo nga, magkig-bargain ka sa imuhang uyab, nga pwede ako lang, ana, no, istorya mo. And then, ma-depress ka, hoy, daghan ba kayo, ang usa sa may hinungdan sa depression, kani ba yung kaning heartbroken nga, kuan ba ya? Ng heartbrokenness, kung nabay term nga ana. Mo gid usa gid sa mga rason sa ma-depressed. No kanang mga unrequited love, di ba? O pero may igsoon, pag once gyud nga madawat kayo nato ang reality. Ngayon ana jud na mga tao nga mga paasa nga pasakitan jud ta. Kana siya mamahimot nga inspiration sa uban. Amen? Okay. Why does God allow us to suffer? That's the next question. Musa kay tubag, nga naman nga gi-allow man ta sa Ginoo nga mag-suffer ta. Nakadumdum mo atong pag-visit ni Pope Francis diri sa Philippines. And then ay duha ka bata nga ni share sila, ni istorya sila kang Pope Francis katong sa UST ba ni siya nga katong meeting niya with the young people. Og nay usa ka bata dito nga niingon siya nga naman, Holy Father, why is it that there are children nga, why does God allow people to suffer? Why God allow children to suffer? Ay, di ba? Ingon ana nga question sa bata nga nganong na may mga bata pa pero nag-suffer nagmaayo. Unsa ito bag ni Pope Francis? Ingon siya, there is no answer. I can only bring you to Jesus. Maingon ni Pope Francis, di ba? I can only bring you to Jesus. Tanawa si Jesus Christ. Nag-suffer siya. God has permitted everything to happen, including our sufferings, for our sanctification. Mga igsoon, kung kabalo lang mo kung unsa ang pag-anto sa Ginoo, panahon sa Good Friday, baka ingon gid mo nga, Lord, nagi ko magpakasala, Lord. Nakita na ba mo sa The Passion of the Christ, no? Oo. Grabe na magito, no, ang depiction ato, no, sa persecution kang Jesus. Grabe to kaayo nga, pero naay usa ka madre nga kanang nasay mga mystical, nasay mga visions ba about the suffering Christ. Gipatan-aw ato atong Passion of the Christ. Ingon gid ang madre, ansa nga, no, the Lord has suffered more than that. The Lord has suffered more than that. Kabalo ba mo kung pila ka wounds nga na-acquire sa atong Ginoo panahon sa Good Friday? Pila ka mga samad, mga bruises, including the wounds in his head. More than 5,000 wounds. Ingon anak kadaghan. Umang igsoon sa dihang nag-pilgrimage mi sa Holy Land, dito anak ko na
na pabalandungan pagid og maayo kung unsa gayon ang pagantos sa atong Ginoo. Kay kanang ang gigamit bitaw nga latos, paglatos sa iyaha, kay di ba na kanang murag pisi, di man mo siya stick na siya, nga naihuk sa tumoy ba, and then sa iyang stick na mga bildo, kay para paglato sa iyaha, muskater gid ang wounds. And then pagbiraan na malabnot jud hasta ang iyahang panit ug ang iyahang unod. O mga igsoon, ang atong Ginoo gilansang dili man siya sa palms. Sa diri siya gilansang. So mas painful siya. No kay kung diri siya ilansang, malabnit man na, kay di huyang man ang mga bukog diri, so diri gina siya. So igo gid ay mga veins, yang mga ugat. Mga igsoon, kung ang usa ka ordinaryo nga tao latoson og katong ingon ato bitaw nga latos, no? Wala ra 2 hours matay na. Pero ngano man nga milungtad man ang atong Ginoo until 3 o'clock in the afternoon. Ngano man kay tungod mga igsoon ang gibuhat sa mga sundalo, kada latos nila ila pong bubuan og suka og budburan na lag-asin ang mga wounds kay para dili makagawas ang dugo. So grabe nga torture. Grabe nga torture. Kaya nga naman, hapdos ba, di ba? Kuan lang ka og kanang imuhang samad siguro, maigo ra nag-asin og suka, og mahumo suka. Hapdos na gali kay how much more nga tibuok lawas atong Ginoo, no? And then may igsoon, ang ato ang makita na pamay tapis ang atong Ginoo. Pero in reality baya, ang iyang crucifixion, as in, grabe gin nga pagpakauwaw, gihubuan ngayon siya sa tanan. As in, wag yun, bisag nipis lang nga tela nga mutabon sa iyang private parts. Ingon anak mahigso ng suffering sa atong Ginoo. Mabagala ayaw mo og pangutana sa Ginoo nga, Lord, nga nung nag-suffer man ko, oy, usamay ako, ang binuutan ba ako sa mahigsoon, ang atong Ginoo, ba yan siya sala. Pero grabe ang iyahang suffering. And His suffering, not because of His sins, but because of our sinfulness. Maulagi no, why God allow us to suffer? Walay answer. All we need to do is just to look at Jesus Christ crucified. O makaingon gayud ta nga, Lord, kaning ako ang mga pag-antos, gamay ra ni siya sa mga pag-antos nga imuhang nasinati during Good Friday. Now, how are we going to look on sufferings positively? Unsa man atong positive outlook sa suffering? Una-una nato ha nga every time we experience suffering, we share in the passion and death of Jesus Christ. Kabalo ko nga this is easier said than done. Sayo na maginisultio, no? Nga nga, Lord, I'm sharing in your passion and death. O, pero mo lagi na siya, let's look at how much Jesus Christ has suffered for our sake. And then mga igsoon, let's always remember that suffering is redemptive. Mao gini say makahatag nato og kaluwasan. Mas maayo na mag-antos na lang ta dinhi sa kalibutan pa no, kontra sa mag-antos tapuhon, maglangoy-langoy tas kalayo sa impyerno, di ba? Mas pilion pa nato nga mag-antos ta. Ang ako gali pamalandong kanabitawng before ta mamatay, maka-experience kita og certain pain. Diba? Kung masakit ta, so pag ma-confine ta sa hospital for how many days, so grabe na siya nga suffering, ay. O sunod kung kalit-kalit po nga kamatayon, painful po ba yung kamatayon, di ba? Pero nga naman nga i-allow man na sa Ginoo, nga maka-experience kita og suffering before we give our last breath. Kaya para kita ma-purify jud ta, para maluwas ta. No, kaya para di kita ma-impyerno. Suffering is redemptive. Ingon gali ni St. Paul, the cross which the Jews considered as a shame, but for Christians, we consider it as the source of our salvation. Amen? So ang atong mga pag-antos di ay, kani atong mga pag-antos di ay,
Mao din ni magdala na to sa atong kaluwasan. Mabagali, mga igsoon, pag once gali nga maka-experience mong suffering, pasalamat ta sa Ginoo. Nga Lord, salamat Lord nga nitukar ang akong arthritis. Praise the Lord. Baka ana pa mo? Lord, salamat Lord kay halos wa na mi makaon, Lord. Lord, salamat Lord kay napakyas na pud ko. Lord, salamat Lord kay gilibak na pud ko sa among silingan. Mga igsoon, although this is easier said than done, pero wala gina siya. Let's always remember our suffering is redemptive. Atong una-hunaon kanunay nga dinia sa kalibutan, wala magipag-antos nga hangtod sa hangtod gid oy. After the passion, we believe that there is a resurrection. Nagalitay saying nga nag-ingon nga there is rainbow after the rain, di ba? At the end of the tunnel there is light. After Calvary there is glory. So yan mo kabalaka, sus kung magulanon mo karon, ayaw mo kabalaka kay ugma, magulanon gihapon mo. Sunod adlaw, magulanon gihapon. Pero mabuabot lagi sa punto nga, magbalipayon na mo sa inyong kinabuhi. May gusto na kinabuhi, up and down man sudoy. Diba? Up, down mo, gini siya. Kung mo ato gali mo sa Santos, kung makasulod mo sa ICU, di ba, makamatikod mo nga na ay TB-TB diha. O sa may timailahan kung ang tao buhi pa. Hoy, kung ang iyahang linya, up, down. Pag once gali nga, straight na siya, sa pasabot, lungon na siya. Patay na ang, mabagali, pag once galing up, down, pagali ang ato ang kinabuhi. Pasalamat ta sa Ginoo kay buhi pata. Diba yung ana maging kinabuhi, di ba? Sample, sus, pagkasal ni mo sa imuhang bana, sus, taas kayo. Ay, salamat Lord, nagkakami na Jud, lipay ka kayo. And then, pagkahuman, taod-taod, ma-discover ni mo nga, down na pud ka, kaya na-discover ni mo, kay mo bana di ay, kay daghan man di ay kayo, yung mga depekto sa kinabuhi, di ba? Oo, feeling ba dahil niya nga si Manny Pacquiao siya kung mahubog siya, down ka. Pero iyo kabalaka kay sus pagkakuha na po ni mo no, malipay na pud ka kay nagkaanak mo, taliwala sa mga pag-antos, pagkahuman madaw na pud ka kay imuhang anak na pud, nasakit na pud, and then lipay na pud ka kay imong anak naka-graduate na pud, pagkahuman daw na pud ka kay nabalaan na pud nimo imuhang bana na kabit, sunod pagkahuman up na pud ka, lipay na pud ka kay nakadaog ka sa luto bisag wa kay taya-taya, and then pagkahuman down na pud ka kay imong bana sus na napuy laing kabit na pud, and then up na pud siya kay sa wakas gidungog sa imong pag-ampo nga namatay imong bana. Bitaw mga igsoon, mao man ang kinabuhi, up down. Nagali kantaan na familiar mo nang huni sa kinabuhi. Ang huni sa kinabuhi nagkadaiya. Sisunod, daw simponiya sa musika. Usahay maluyahon, karon maluyahon, unya maluyahon gihapon. Anak ba? Dili man no? Usahay maluyahon, usahay madasigon, karon masulubon, unya malipayon. Mao ginang kinabuhi, Jud. May igsoon, let's always remember nga great saints are those who suffered the most. Gusto mo masantos? Hoy, gusto mo mahilangit? Mga igsoon, ang way to heaven manggod kay di manggod sa sayon. Iba dili magid sayon ang pagsunod kang Kristo. Gas-gas ligali niya nga walay na santos nga wala nag antos. Kailaman mo ni Saint Bernadette no, kanang visionary sa Lourdes. Ang iyang lawas mga igsoon incorrupt. Siya ra ang santos nga kanang murag perfectly preserved gayon ang iyang lawas. And then pag-open sa iyahang kabaong, sus nangalimyon, og mga baho sa rosas. Ang
rosaryohan ni Saint Bernadette na dugta na lang hasang yang habit nga iyang gisulod nga paknit na, pero yung lawas is perfectly preserved. Kung mag-ato gali mo sa Lourdes, pakita mo sa yang lawas dito, asin mura lagi natulog, o namatay siya mga 1800s. Pero may igsoon, behind this incorruptibility, sus kung imuhang tokiwan ang iyang kinabuhi, grabe nga pag-antos. Grabe nga suffering. Kaya actually, she died of tuberculosis of the bone. Grabe nga ka-painful. Pero iya ra gid nang giluom tanan. Wa kabalo ang iyahang mga kaubanan nga mga madre nga si Bernadette na naday gidaladala nga sakit. And then napag iya kaubanan nga madre nga kanang suya kayo sa iyaha ba? O suya kaayo kay sa giingon patong madriha to yung sa nga nganong sa kadaghan man nga mga babae ngano ikaw man lugar ang gipakitaan sa mahal nga birhen. Natong madre nganong dili man ako nga gikubalan ang ako ang tuhod sa lumuhod-luhod nganong di man ako gipakitaan sa mahal nga birhen. Natong madre no. Pero hinom lagi si Saint Bernadette nga I don't know. Pero grabe ang suffering kay sa dihang nagkiang-kiang na siya. No, so sa mga madre na po, no, sa ito, anapod, nagpapansin na po ang bruha. Na ilang mga istorya. Pero sa dihang na-discover nila nga grabe na ang laceration sa iyang tuhod. Ug imagine, bisan og nagkasamad-samad niyang tuhod, muluhod gihapon siya para mag-ampun sa rosaryo. Dito na na-realize na grabe ang suffering ni Saint Bernadette. Pero maulagi na may igsoon, ang nakapasanto si Saint Bernadette, dili man tungod kay ipakitaan si mahal nga birhen, because she joyfully and willingly accept the sufferings that came into her life. What about us? Kumusta man? No, kay mo ginagin ang ato adjud, no, kay kanabitaw ang mga pag-antos ang mga krus sa kinabuhi, mubugat man gini siya kung magbagut-but kita. Pero pag once gali no nga, we just joyfully accept, mana, Lord, your will be done, Lord. Magmalipayon gihapon ko bisag mawala ng tanang sa ako. Just like Job. Kailan mo ni Job sa Old Testament? Kato ba iyaha nga nagsuffer siya? Kadili ba ito because he's a sinner? Dili ba ya? Tungod kay gisulayan siya sa Ginoo. Pero may igsoon, no? Makaingon gayud ta nga si Job is a model on how to say yes to God's will. Tungod kay anag si Job, the Lord has given and the Lord has taken away. Blessed be God. Ang Ginoo gahatag ug ang Ginoo gabakwi, still praise the Lord. Alleluia. May igsoon, mangutana daw tabi, does God suffer? Why does God suffer? Yes, okay. Ang uban mo ingon nga, ang Ginoo di gid mag-suffer, kay isa sign of weakness, kay Ginoo gud siya, di ba nga no, mag-suffer man siya. Pero may nga nagita maigsoon nga, yes, God suffered. God has suffered. Kada dahil magsudong siya sa ato ang pagkabadlungon, huy, nag-suffer ang Ginoo na, masakitan ang Ginoo pot, di ba? Let me share with you this discovery of Chiara Lubich. Kanin si Chiara Lubich, mo na siya ang founder sa Focolare movement. One time, sa dihang na ay kaubanan nila Chiara Lubich, katong bag-uhay pa nag-start kaning Focolare movement, katong pila lang sila ka mga lay, nga mga babae, nga nagkahiusa, nga magpuyo sa gospel, o sa usa ka balay. Ang ilahang kaubanan nga babae is nag-chicken pox. O sunod, of course, that time wala pa'y tamba sa chicken pox. So, mauna nga murag, they considered her critically ill. So, mauto nga, ilahang gipatawag ang pari kay para i-anoint siya to give her the anointing of the sick. Ug sa dihang, after na nga gi-anoint tong ilang kaubanan, nangutana tong pari kang Chiara Lubich siya nga, Chiara, unsa man nga portion sa kinabuhi ni Jesus Christ nga He suffered the most? Sa iyong tanaw, unsa man nga portion sa
iyahang passion nga nagsuffer ang Ginoo og maayo. Asa man ato nga portion nga grabe gid ang suffering ni Jesus Christ. Sa iyong tanaw, asa man dapit? Ha? Ingon ni Kiara Lubig in siya sa katong agony in the Garden of Gethsemane. Ana si Kiara Lubig. To ka-imagine good no? Ang Ginoo, He was sweating blood. Grabe gid ang suffering. Intense gid ang suffering. Kay He was sweating blood. Pero sa itubag ni sa pare, yun siya nga no. Sa kung tanaw Kiara, when Jesus Christ said, my God, why have you forsaken me? Mao gid pinaka-intense gid nga suffering ni Jesus Christ. Kay nga naman, kay bisan gali ang iyang pagkaginoo mibiya sa iyaha. So grabe na nga suffering, no? Oo nga nabitang ma-feel di mo nga murag walay Ginoo sa imong kinabuhi ba? Nga bisag siya, bisag Ginoo siya, pero murag di niya ma-feel nga Ginoo siya. Mao na grabe nga suffering ni Jesus Christ. Pero ang nakanindot no mga igsoon, kay bisan og dili ma-feel ni Jesus Christ nga murag gibiyaan siya sa iyahang aman. Kay first time baya nga kay si Jesus Christ always address God as Father, Abba, di ba? And then for the first time nga na gid naka-feel ang Ginoo nga na siya'y amahan. Siya nga, my God, why have you forsaken me? Pero ang nakanindot kay ana ang Ginoo, into your hands, Father. Bisag di na ko ma-feel nga na Ginoo, but into your hands, Father, I commend my spirit. Mga igsoon, kung familiar ta sa story nila Mother Teresa of Calcutta, nila Saint Therese of the Child Jesus, o nila Saint John of the Cross, na-experience gina na nila ni kaning spiritual suffering. Katong spiritual suffering ato ang na sinati. For example, sa case ni Mother Teresa of Calcutta niabot sa punto sa iyang kinabuhi nga mura og kanang feeling niya nga mura siyang atheist. Kaya di niya ma-feel ang Ginoo siyang kinabuhi. Pero wa ginakabaluan ni ang iyaharang jong spiritual director / confessor. Mo rin yung gisultian. Nga mura og feeling niya nga, kailan mo by the way ni Mother Teresa of Calcutta? Nanoon gali niya sa una nga living saint, kay tungod sa iyahang ginapanghimo sa poorest of the poor sa Calcutta, nga grabe ang iyahang pag-atiman sa mga dying dito, kay ang mga tao dito sa Calcutta, kung sa'yo magbuyod na sa lawas, wala na yung punit tungkol sa kapobre sa lugar. No? Sunod, ang mga bata usahay, iyahang pangwao niya nga, nagkaulod-ulod na, sunod iyang pangwao ng mga ulod no, sa mga samad sa bata. Ingon ana, and she was considered a living saint that time. Ug tungod kay sa iyang ginapanghu, daghan kay mga awards nga dawat ni Mother Teresa, ug usa sa mga prestigious awards nga na dawat is kaning Nobel Peace Prize Award. Mga igsoon, even then, grabe ang struggle ni Mother Teresa sa iyang pagtuo. Kaya marang feeling niya nga wag Ginoo ba? Pero di gid ma-notice sa iyang mga kaubanan nga mga madre. Kay kada adlaw gyapon siya magrosaryo, kada adlaw gyapon siya musimba. And then kung musimba siya, murag grabe siya ka sa absorb gid kaya siya sa misa ba? No? Nabitang digid makita sa iya mga kaubanan nga mga madre nga nag-struggle si Mother Teresa sa iyang faith. Pero grabe na rin ang turmoil inside. May isuon mo na iyahang experience of Jesus forsaken ni Mother Teresa. Nga murag feeling niya nga gibiyaan siya sa Ginoo, pero padayon gyapon sa nga nituo, no? Padayon gyapon siya sa ginapangbuhat bisan she don't feel like doing it. Mao po na siyang invitation sa ato ang mga igsoon. Bisan og feeling nato nga murag wala na Ginoo sa atong kinabuhi, pero musimpang gihapon ta kay nilaom ta nga naay Ginoo. Ana ba? O bisan og dili na nato feel magrosaryo kay balik-balik ang Hail Mary o Glory be og Our Father, pero magrosaryo gihapon ta tungod kay nilaom ta nga naay grasya, nga naang Ginoo nga namati sa ato. Nga bisan og feeling nato nga kapoy naman makigugma sa atong mga kaaway, pero makigugma gihapon ta sa atong bana, sa ato ang mga anak. Tungod kay mga igsoon nituo ta nga naay reward in the end. Amen. Kani si Saint Therese of the Child Jesus, napod siya iyang experience pod, and she called it trial of faith. Mas grabe ko na experience
Saint Therese of the Child Jesus. Kay nisulod siya sa pagkamadre at the age of 15, di ba? And then pagkahuman ang iyahang papa pagayod so sa dihang nisulod kay sila man tanan mga magsuon nisulod sa kumbento. So ilang papa nabilin gid nga sila usa. And then sa punto ng iyang papa nga nag-Alzheimer iyang papa, bamura nagbuang iyang papa. So grabe na iyang trial of faith samtang naa siya sa convent. Pero she really suffered even the most obscure suffering for Jesus. Kadumdum ko sa iyang gisulat sa iyang autobiography nga naikas ang iyahang gihangyo na iya kaubanan nga madre nga, "Sister, will you please help me pin my veil?" Ana. O kani nga madre ka nagdinanghag pod. So natusok og apil ang iyahang panit sa pokpok. Pero ang gihimo ni Saint Therese, no? She just endured the pain. Wag niya gipa-feel gayud. Wag siya sa mga sister, uy, gadanghag ramang ka. Uy, wag yun na ana, sister. Yang gi-endure ang pain, no? For the love of Jesus. Kani si Saint John of the Cross, mga igsoon. Si Saint John of the Cross, nasa gitawag nga dark night of the soul. Nung nga feeling niya murag walay Ginoo pero kabalo siya nga naay Ginoo. Kani si Saint John of the Cross tungod sa iya mga reformation sa Carmel. Gipreso na siya sa dungeon sa iya makaubanan na pud nga mga pare ug mga brothers. No kay hunahon na nila nga nabuang na ni si Saint John of the Cross. Dito sa basement nga dito siya nagstay for several years wa siya gawasay. So kita ma-quarantine na galita, madre na galita no for 14 days nga dita mo gawas sa tong kwarto. Saint John of the Cross, for how many years nga na siya sa ilhalom sa basement, dito hatdan na siya pagkaon dito Dito niya na feel nga murag walay Ginoo sa kinabuhi pero padayon gyud po siya sa iyang pag-ampo bisan og di niya feel nga mag-ampo. Maigsoon kadi nga mga saints, they became great saints because they suffered the most. Di mangutana ko sa inyo habi, si kisa sa inyo dinhi ay andam nga magpakamatay sa ilahang anak nga badlongon. Of course, ang mga inahan, no, bisa kung sagi kabadlongon sa anak, no, kay andam magpakamatay. Oo, maada gali na mga mama gani o nga, labi nagpagmasakit ang ilahang anak. Mga na ba na sila nga, Lord, ako na lang ang makahiagom ani nga sakit, di lang akong anak, kay maluoy ko magtanaw. Ug sa dihang ikaw na ang nasakit mo, na dayon ka nga, Lord, ganong ako man imo gipaangtos, Lord. Uy, nga. Bitaw, si kinsa sa inyo dinhi ay andam nga mga asawa. Kinsa dinhi ay andam nga magpakamatay sa ilahang bana nga sugarol. Wala? Di mo handa magpakamatay sa inyong bana ng sugarol? Sige mga bana, si kinsa sa inyo din ay andam nga magpakamatay sa ilang asawa nga yaw-yawan kayo. Wala pod. Si kinsa sa inyo din ay andam nga magpakamatay sa ilang silingan nga libakira, hands up. Nay mo ara gisulod tag never. Magampo pa ta nga Lord, mamatay na ang tanan ni siya Lord. Pero maigsoon ang atong Ginoo, nagpakamatay siya, nagsuffer siya para kanato kita nga mga way puangod. Mo na nga mga igsoon, hinauton tana nga sa panahon nga magsuffer ta. Hinauton tana nga maantigon tana tato empty ourselves just like our Lord. Kana ang gitawag nga kenosis, self-emptying niya. Mga igsoon hinauton tana nga ma-inspire ta. Now, what's our attitude towards suffering? First is, we have to embrace our cross joyfully, just like the martyrs and the saints. Katong mga martyr, nga naman nga, kanabitawang daghan may na-inspire sa ilaha, kaya imagine ha, bisan o gipang sunog na sila, bisan o gipang bahog na sila sa mga leon, malipayon man sila. Mauto si Emperor Nero,
samtang nagsudong siya sa mga Kristiyanos nga iyang pangsunog, ipanghimo niyang sulo dito sa syudad sa Roma. Tinga siya kay, noong sa man yung mga Kristiyanos, gagipangsunog na nanganta na may mga salmo. And then, pagtanaw niya sa mga sunog na lawas sa mga Kristiyanos, nag-smile. May igsoon, mauni siya nakapa-inspire sa mga pagano nga magkatoliko. Tungod kay makita nila nga ang mga Kristiyanos, bisan o gipang persecute na malipayon gihapon. Muna yung makapa-inspire sa mga silingan yung mga dilingon nato, no? Kung makita nila sa ato, nga bisan og nag-antos na ta, pero malipayon gihapon ta. Amen? Mga igsoon, we have to offer our sufferings. Kinahanglan i-sanctify mga nato itong mga sufferings, Jud, for the atonement of our sins and for the conversion of sinners and for the souls in purgatory. Just like the story of Saint Monica. Grabe ba yung pag-antos sa iyang anak na si San Agustin? Katungod kay grabe ka badlungon si San Agustin. And then grabe ka himamaji si San Agustin. Pero may gusto gi-sanctify gini Saint Monica ang tanan niya nga mga sufferings. Gi-offer gini niya tanan sa Ginoo. Labi na nga katong iyang nang nakita nga si San Agustin mura nagnapagano na. So yung gi-offer gini niya tanan sa Ginoo. And eventually, she earned her merit from God. Kaya nasamtos gayod si Saint Monica. Mga igsoon, let me end my talk with a personal sharing. Kani siya, story ni sa ako ang mama. Para sa ako, kanang ang akong mama, kay kanang murag i-consider na ako nga akong modelo bitaw, kaning sa mga pag-antos bitaw. Kaya grabe ito ka self-sacrificing ako ang mama judoy. Okay. Kuan manggod, kanang 10 years ang ilahang gap ni Papa. No? If I'm not mistaken, naminyo si Mama mga 28 years old. Then si Papa, mga 19 years old pa daw ato nga time. Sunod, kaning ako ang, kanang pagwas lagi daw nga mas magulang ang kuan, ang babae. Maugi daw magdala sa, maugi daw magkuan sa relationship ba? So sa dihang, nagbati na si Mama sa pinakaunang nga anak, among eldest. So siya na-discover nga ang ihadeng banang nga minyuan kaya pa manibuot. Uy! Kaya imagine ha, samtang nagbati ako ang mama, so si Papa gitawag pa kaya pasilingan, nagtabanog pa dito And then mga igsoon, sa dihang nagpuyo na sila ni Papa, so ditoan niya na-discover nga, kanang maghilak gid ang adlaw nga di gid makatungab gid og kulapo si Papa. O so pag-once ra ba nga kuan, pag-once ra ba nga mahubog ni si Papa, feeling niya nga mura siya si Manny Pacquiao lagi ug si Mama punching bag. Pero ang kaganahan na to ni Mama no kay bisan og magkapasa-pasa na to siya. Pagkaugma, iya magigihapong hukaran gid si Papa. Yang pong serbisyohan gihapon niya si Papa. Yang gihapong lutuan, din butan niya gamayng hilo ang pagkaon. Bitaw, joke. Bitaw, iya gihapon tong, sunod, ang gihimo ni Mama, no, ang siya nga, kay, niabot sa punto na mo, nga maluoy namin ni Mama, sunod, mga dagko na bitaw mi Mama, mas maayong na magbuwag na mo ni Papa, jud. Magbuwag na mo, kay, luoy na kakaayo ba? Pero di maging makigbuwagin si Mama. Ano siya nga, ako gining antusan kay mo na akong gipanaaron panahon sa mong kasal. And then ang iyang ginahimo, no? Hanabi taong night of reparation every first Friday of the month. Sus iya ginang gi-career. Bahalagway tulog. Oo, sunod dayon pagkaugma pagid anak kay Sabado, sus mao iting laba, daghan kay mga labhuno namo. Sunod halos ang nagid siya pahulay. Sunod mo anak mi niya nga, sige lang ba ayaw to good kayo, good, i-pressure mo kaugalingon, anang mag-apil-apil ka mga night of reparation, good, oy. Pero maana maging si Mama nga, gihala din ako ning tanan para sa conversion sa inyuhang Papa. Lagi,
And then, although niabot sa punto nga murag, niabot sa punto no nga nagkabulag sila ni Papa tungod lagi kay si Papa nailaing babaji ba? Oh, sunod pero di magid mo give up kin si Mama. And then niabot sa punto nga nakita gid namo jud ang fruit sa mga sacrifices ni Mama. Kay hinahinay magid namo gid nga nakita ang conversion sa akong Papa jud. Labi na katong sulod na kong seminaryo na maulaw na si Papa, kay nalagi daw say anak nga mapari na. Kadaadlaw na siya musimba. Kadaadlaw na siya magrosaryo. Kadaadlaw na siya musulod sa Adoration Chapel. And then anak na siya nga gusto na po daw niya nga magpari na po daw. O di ana si Papa nga ana siya nga lipay gid nalipay gid ko nga inyuhang mama ang ako ang naminyuan. Kay kung dili pa siguro ang inyuhang mama kung naminyuan, basig dugay na siguro gibiyaan. So let's offer our sufferings to God joyfully. I-sanctify nato ato ang mga sufferings, no? Kanang every now and then, pag once galing, bisag, no matter how small the suffering is, Lord, offer din ako ni for the conversion of sinners. Offer din ako ni para sa ako ang bana, sa ako ang mga anak, sa ako ang mga intention. Okay, para dili masayang ato ang mga suffering. Mga igsoon, for this evening, natay hashtag. Masama tong hashtag? Hashtag Antos Pamor. Ligay nyo ang tapad inasiya Antos Pamor. Hinauto ta mga igsoon nga mag-antos ta dili sa pagbagot-bot kundi with all love and joy in our hearts. God is good. Sa makausap pa mayong gabi kanatong tanan.